Human sa 2 ka tuig, Halad Inasal Festival sa Dakbayan sa Talisay, subling saulugon ug mas gipabongga pa. Dunganan kini sa uban pang mga kalihukan sama sa night market. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo. Saulugon ng dakong fiesta sa Dakbayan sa Talisay karong Oktubre. Ganihang buntag, nagtagbo na ang mga department heads sa Talisay City Hall aron tukion ang naglinya nga mga kalihukan nga sugdan ning buwana. Ilabi na nga gusto ni Mayor Samsam Gullas nga subling himuon ang tanang kalihukan kaniadto atol sa kapistahan. Yes, actually, daghan kita giplano for the fiesta. Ang Halad Inasal will be part of the fiesta. As far as priorities is concerned, maghimo kita kalingawan in two areas in the city of Talisay, diri sud sa City Hall ug dito sa Poblacion Park. Gani niadtong weekend, gibuksan na ang Mayor's Cup, usa ka sports event nga salmutan sa tanang barangay. Gawas sa Halad Inasal Festival, halos kada hapon hangtod sa gabi adunay kalihukan nga paygayon diha sa City Hall ground ug sa Barangay Poblacion diin nahimutang ang simbahan sa Santa Teresa di Avila nga maoy magfiesta. Sa session ganihang buntag, giuyunan sa konseho ang giduso nga resolusyon ni Konsehal Lister Daan pagdeklarar sa bulan sa Oktubre nga Tourism, Arts ug Culture Month sa Dakbayan sa Talisay. Para tanang kalihukan with arts and culture and the history of Talisay, diyan nato ibutang. So naa nay Halad Inasal Festival, ibalik nato ang tanang kalingawan sa pista. Halad Inasal Festival, Miss Talisay, magpabanda ta, nasa disco, there will be kanang we will put in the spotlight all our Talisay song artists, Talisay painters. There will be a dog show. Uban ni Jun Solon. Ako si Femary Dumabok. Balitang Bisdak.